Cebu Catholic Television Network. Maigso niya ta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kinaadman na kanayon, non potest isi diatonum quinum sobis viritas. No reason can be lasting when truth does not rule. O sa Sirak 34:8, na kanayon ng labing hataas sa tanang kaalam o ang labing hingpit sa tanang kamatuuran, ang pulong nga nagikan sa baba sa Dios mong labing hataas sa tanang kamatuuran. Muna kitang mga Kristohanon nga Katoliko, doon natay sukaranan o saka bantok o buhing bato nga kamatuuran nga atong ibarugan. Mao si Kristo, o ang pulong sa Dios mong kamatuuran. Na San Juan 8:30-31, kung magpabilin mo sa kong mga pulong, may balo mo sa kamatuuran. Huwag ang kamatuuran ng mga kong pulong makaluwas kaninyo. Mahinigong makumaiso, nagdapit kami kaninyo ng atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Yaw na, pasalamat sa atong gamhanang Diyos, yung kaayo gugma ka nato, nagamuma o nagbantay ka nato, alang sa atong kaluwasan, nagagak pinagi sa Santos ng Espiritu. Salamat sa atas kadaguan sa atong simbahan, ng atong Santo Papa, Pope Francis, sa sugbong atong Arsobispo yang Excelencia Jose Serafia Palma nga daghan kay nahimo kaugdahan para sa spiritualidad sa katawhan sa Dios pinagi sa pagpada og daghan mga pare sa mga bag-ong parokya. Ug usab sa iyang pagtukod og balay alang sa mga masakiton, bardado og retirado na nga mga pare. Giamo ba silang pagkaon og tambal adlaw-adlaw. Yato sa ang pasalamat sa mga obispo nga nagbulig kaniya, sila si Bishop Antonio Raniola, Bishop Emilio Bataclan, o si Bishop Dodong Bilyonis nga na ma-assign sa Shrine of St. Joseph, Mandawi City. O sa mga pare, mga pareng nag-alagad sa parokya, sa seminaryo, o sa mga pare sa mga monasteryos. Salamat kayo. O niya ato sa ang pasalamat ni Brad Dodong Limtsua, namoy atong pangu presidente sa Cebu Catholic Television Network nga kanunay iyang giamuma ang CCTN channel 47 nga na makita ang atong Cebu digital o kini through the power of internet mao lagpas na ta makita ta sa ubang kanasuran sa kalibutan. Salamat ta sa mga laiko nga nagpadayon sa paghugpong sa pagtuon sa pulong sa Dios o dili magbayas magdadali og paglaban sa mga pangatarungan nga lagmit dili tinuod o dili sumala sa Biblia. Uban ako di askong wa si Brad Rudy Recasa watong nailang saka tigtaltag para pag ayagon yun ang mga bato para mo pabilin ang mga dagko-dagko mga ganang bas mga tagak na lang niya siya itig lantaw sa kasulatan, unsan ang nagkasumpake, unsan ang mga teksto nga contradictories na takos na itong ibawaan. Huwag may ibawaan sa nato kung unsay unod, kung unsay kahulugan niya na. Niya, kauban sa nato si Brad June Porca, tigpaambit sa lain-lain mga dapit, labi na karon niya sa kining lapu-lapu, doon ay mga dapit nga sila, si June Porca o si Brad Amit. Cornelio Amit.
o Cornelio Amit nga mengantuk sila ron pag pambit sa katawahan lipay kay mga tao nga makadungog sila sa kamaturan sunod sila ron Ikson, di ito maglangan ato na yung tagdon si Brad Rode Lacasa. Salamat Brad Sok, ug may hapon sa tanan yun atong mga televiewers kutob sa maabot ni Ining Maong Sibya labi na yun diha sa Bamboo Village Basak Pardo, Cebu City lina ni P. Villamor Jocelyn Cañete ug Evelyn Lacasa maayong paglantaw kanatong tanan. Karan Brad Sok, aritas kasulatan Brad Sok, dini sa Sirac 3:24. Many people have been misled by their own opinion. Their wrongdoings have warped their judgment. Daghang mga tao ang nahisalaag tungod sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Ang ilang sayop nga huna-huna nakadaot sa ilang mga paghukom. Sirac 3:24. Sa Mateo 5:44, But now I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Apan karon, sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong kaaway o pag-ampo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Mateo 5:44, higugmaa ang imong kaaway. Sa Lucas 19:27, sa maayong balita Biblia na kanayon, Now, as for those enemies of mine who did not want me to be their king, bring them here and kill them in my presence. O karon, mahitungod sa ako makaaway, nga dili gusto nga maghari ako kanila, dat asila dinhi o pamatya sa akong atubangan. Lucas 19:27. Akong pangutana ni Braso, higugmaon man ka ang kaaway, unya sa pikas, niingon sa patya, pamatya ang atong makaaway. Wa ka na magkasumpaki, Bradso. Palayo ko na kukpatinaw, ani Bradso. Salamat kayo, Brad Rudy Lacasa, sa imong pag-ablis Biblia. Ninot kayo ng mga pamahayag o mga puong sa Diyos nga takos na itong natagan o gibugaton. Ang una kiningingon ni Brad Rudy, by the way, gikan sa Sirac 3:24, may daghan nga na salaag. Wa na makatultul sa husto tungod kay ilang gidawat o gituan ng ilang kugalingong pangunahuna kung opinyon o sila nangasalaan. Ya, sa San Mateo 5:44, si Sosyo nagtudlo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Iampo sila. O buhatiga silag maayo. Kung magahimo silag dautan batok, kanimo basli o maayo. Kini mo ang itudlo ni Kristo kung saan na ito pagtratar, saan na ito pagtamud ang ato makaaway. Ipahigugma ganiya. Kung maghimog dautan batok na ito, paslan o maayo. Pero may buong takay, murang nilubad ang isulti ni Kristo. Kaya sa San Lucas 19:27, ningon ni si Kristo, nakatong ako makaaway, ipusa o dadagari sa kong atubangan. O patya sila. Bugat kay Brad Rudd ang isulti ni Kristo nga sukway kay siya ang isulti nga ang kaaway kinahanglan ato higugmaon o kinahanglan ato hatagan sa mga pagtagad nga maayo pagampo o pagtabang kay sila ang gikinahanglan. Pero kining sa Lucas 19:27 makaingon ta di mani mao ang Kristo nga nagtudlo sa Ebanghelyo ni San Mateo. Muna nga, nangutan na din kay Brad Rudy, nganong nagkasumpaki man ang isulti ni Kristo? Di ba, niyana, nagkasumpaki siya ang balaang kasulatan? Muna ang pangutana ni Brad Rudy Lacasa nga, nangayo o tubag. Nakanang Panginoon ni Jesus, gipasiyon na nga usak ka pasumbingay, nga kantong akong mga kaaway, dadangari sa akong tubangan, o pamatsya sila. Ang background ini mao ang the day of judgment, ang adlaw sa paghukom. Matod pa sa kasulatan, sila silutan o sila dag-on niya sa the sword coming from his mouth, espada, nga lagikan sa iyang mga pulong. Ang judgment mao nga kantong mga hipalgan nga makasasala, nga wa gyud pag-usab, kanatong basahon ang
kinadayag 20:14-15, katong mga makasasala, kasaksi sila. Kaya kamatayon og hadis, itambog nito sa linaw sa kayo, og sila makaantos, magantos ni ini sa ikaduhang kamatayon. Namatay ang ilang lawas, pagkamatay sa ilang lawas, ang kalag, ni panaw, ya sa paghukom, itambog nito sa linaw sa kayo. So with that background, sa itong makita ang kanang San Lucas ni Sinoy Bibente City, that was the picture of the last judgment. Katong mga kaaway ni Jesus, misukol sa mga pagtulunan nga supak batok niya, na may naas balang kasulatan, noon ay mga tao nga musukol sa Diyos, an assault against God, by teaching against God. O mauna, adto sila, silutan sila sa kamatayon, pinagi sa spirit coming from his mouth, the sword of the Lord is the day, the words of judgment. Na pangadto na kamo sa silot ng ikatapusan, sa ikaduhang ang kamatayon, wala na ikatapusan. Mabasa sa pinadayag, uluhan 20:14-15. So, wala na yung makasumpah kay Brother. Kaya katong isulti nga pamatya, meaning given the penalty, sa adlaw to sa panudya. Katong isgutan na ito, ipahigugma atong kaway, ugbas na umayong ilang kadautan, kana mahitungod sa atong relasyon sa isang katao, dinis kalibutan nga doon natin kaway. Muna nga ito yung katubag sa nindot, umayong pangutanan ni Brother Dori Rakasa nga, lagmit o at glance. Basa tas Biblia ito ng tagbuhan, kininduha ka teksto ang San Mateo 5:44 o San Lucas 19:27, aho, libog ta. Walang mato tas kasulatan. Kaya makita na ito nga, wa day na yung magkasumpaki. Mga kato nga itong tubag sa may pangutana ni Brad Rody Rakasa. Arita ni Brad John Purcato sa siyang paminaon. Kaya salamat Manchok. Mayong hapon, may buntag sa maabot ang itong Sibya. Gabi na rin sa Maribundon na tarong Sabado na ano po tayo lahing chapel. Itong Sabado, dito ta sa ilahang Romeo Danyo nga chapel. Nga upa po hon, magkita nga punta sa kining basak merkado doon sa Grand Mall chapel mo anha kaya punta maayo lang lawas niya dia po sa mabulo nila si Nulinggo Brad Nulinggo o si Monsignor Kasarin nga magsigig tanaw ni atong programa ako pong utahan na Brad Sok nga ako po rin nasugatan nga nagingon unsa maning langit kahimtang ni o lugar o dili ba imbento ni sa magwriter diha sa Biblia nga na ay langit nga muingon man sila asang langit yung ibabaw sa yuta nota na wa may makita diha hawan man di tagay kuno tubag ni mga pangutan na Brad Sok kay kadtong naminaw naminaw karon ang nautana aron siyang matinawang mahayagan. Daghang salamat. Mayo ni po tana ngay mong giluwatan Brad John Purka nga sa magining langit usaba ni ka kahimtang langit o sabag yun kadapit ng langit. Ang kasulatan nagtudlo na ito nga ang langit duha ka hulagway the state or kahimtang ay kaduha dapit yun. At ang mabasa sa San Lucas 23 nga doon ay tupad ni Jesus nga usa ka tulisan duha man eh pero ang usa mo ay nagbasol, may ila siya ang pagkadautan, iyang ipadlong gani ang higala nga wa, gano'n ba usap, nga sa tradisyon gano'n lang og istas, niya katong mabasulon nga tulisan mo sa Dimas. Ginoo, kuntua ka na si mong gingharian, hinom dumi ako. Diha, suod siya kasing-kasing ang timos gano'n nga pagbasol o pag-ilang si Jesus, Hari, King of Kings, Lord of Lords, na nas pinadayag 17:14 that Jesus is the King of Kings, Lord of Lords, the Lamb of God who will overcome all His enemies. Nasa 17:14 sa pinadayag. Mauna nga, unsa may gitubag ni Jesus? Karong adlawa, mayuban ka kanakos para iso. Oji mekum in paradiso me. Today you shall be with me in my paradise. Pero ni bawat ang asisos pagkabanhaw ni Puyo pa. O 40 kaadlaw kauban siya mga tinunan sumala sa buhat 1
unong ato stress. Man siya mabanhaw, ikuyog pa siya sa mga tinuod na niskalibutan, 40 kaadlaw. Yan yung mga siya, today, you'll be with me in my paradise. Wa ka mo makaks Kristo niya itong makasulti ha. Wa, kay katong langit o paraisong iyang gisigutan, mao ang the complete state and fulfillment of promise na siya maluwas. Karong adawa, dadon ko ikaw sa kong paraiso, tinuod ka kita sa paraiso. Pero dili pa katong dapit kay dinhi pa maganda si Jesus sa kalibutan. Wa pa sa niya mablihi ang langit, kay ang langit ablihan pag katong ascension of Christ. So ni modo, lang ito nga dili pa dapit, dili pa kahimtang. O niya sa Isaiah 65 versikulo 17, nagisgot si Propeta Isaiah so bagong langit o bagong yuta. Ganito, wana'y tiguwang, wana'y batang nagkamang, hingpit nga kalipay, hingpit nga kalinaw. Kabisan gani ang leon, mga tigre, magkaipo na, bisan sa nating karnero. Kay kanunon man na nilang karnero, pero magkaipo na. Nga, kuot ang tao sa lungag, sa mga pangpang, naibitin, di na mamaakan nila. Sa ito pa, the perfect place of happiness and everlasting life. O niya, sa Pinadayag 21, 1-3, ang kalibutan nga gibag-o na, nga mo nang itawag bagong langit, usa ka dapit. Kaya matod pa ugikan sa kaitasan si Jesus, manaog aron mapuyo sa bagong Jerusalem, ang bagong langit nga tukma sa gisulti sa Isaias, na wanay kasakit, wanay kagul, wanay paghilang, kaya wanay kamatayon, wanay sala, og hingpit nga kalipay, lawas o kalag. Kanya itong nangabanhaw na, nakinahanglan og dapit nga kapuyan nila. O ito ang bagong langit, bagong yuta. Og mauna nga magkaingon ta nga ang langit ay usasad ka dapit. Mauna nga itong tubag sa may pagkutana ni Brad John Purka, balik ta ni Brad. Uy, pa, doon na po pwede ito ay mahinugdanon kayo nga kining atong lantaon. So, sa di patampo tayon, ato na yung saksihan og lantaon, karoon tayon kining mga mahinugdanon kayong paibaw. Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ug koy sakit akong tuhod, i-glackdown ako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na agresulta resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Mag-glackdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og glackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Maigsun balik ta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko, doon ay panortihon si kinaadman nil volitum nisi precognitum. Dilita makaimo paghigugma susa ka pagkamaho nga wa na to masere. Dita makabansay sa tinuuan nga wa tay kasayuran. Muna nga si Propeta Isaiah sa Isaiah 5:13, mingon siya, ang akong katawhan ang kasalaag,
tungod sa kakulang sa kaibalo nga salaag sila. So kuyaw tag masalaag kon minus tao kuatay pagtuon sa armadura dili sa tabi ni armory o kan na maupulong si Dios. Sa San Mateo 22:29 miingon si Jesus, daghang mga tao nga nakahimog kalapasan o kadautan tungod sa kakulag o kahibalos kasulatan. So primarily the Bible is first, foremost in our finding or looking for the foundation of our faith. Para sa Sirak 34 also, ang labing hataas sa tanang kaalam o labing hataas sa tanang kamatuuran mao mga puong niguwa sa baba sa Diyos. Mora, there are some sound and healthy books. There are some philosophical principles. There are some insights of many holy men. But the truth remains. Nga ang labing hataas sa tanang kamatuuran nga itong gabayan sa itong pagtuo mao pulong sa Diyos. Wala ako ang karon niya si Brad George Storyfield sa kaha. So na ito nga kanunay maminaw sa mga pagkipulong sa tsuban niya kung paambiton mutubag siya sa bugnaw o nindot ng mga paagi na masabtan pinagi gapon sa pulong sa Diyos o sa tingog si Espiritu Santo diya sa Santa Iglesia. Diya siya si Carlo Badenas o sa mga Serious Catholic Charismatic Renewal Movement Youth Groups na makapaminaw sa ta sa mga tingog o mga pangutana sa mga batano. Orahon na to si Don o Don Carlo Badenas. Dagang salamat, Bradso, kung mayong adlaw ka ni Bradso, kung mayong nabi, agad sa itong mapta ni nga itong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya, sa di pa ko mga utana, Bradso, greetings na ko sa among kuraparoko kanito si Father Anthony Murillo, si Brad Michael Cabunilas, o labi na ni Brad Mario Agbo, o kanimo Brad Hermes Luina, mayong pagtanaw ka na ito tanan. Ang ako pang utana, Bradso, nakabasi sa Juan Kapitulo 3, Versikulo 13, nagkanayon si Kristo. O walay tao nga nakasaka sa langit, kundili ang nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao nga naa sa langit. Dini, Bradso, ang pamahayag ni Kristo, nag-ingon dyan siya nga wala pa'y tao nga nakasaka sa langit. Ang akong pangutana, Bradso, katong mga tao sa daang tugon, Bradso, sa Old Testament, Bradso, silang Adan, silang Abraham, silang Moises, apil na si San Jose, Bradso, katong San Jose nga bana ni Santa Maria. Kay matod pang Kristo, Bradso, wala pa may tao nga nakasaka sa langit. Asa man to sila gipang butang, Bradso, kay wa pa may tao nakasaka sa langit. Palihog ko, papatinaw, Bradso. Tungod sa unang sala ni Adan o Miba, ang tanan na wadaan sa imaya sa Diyos. Both was about the heavenly abode or heaven as the throne of God was closed. Sirado ang langit. Wala sa panibutang ka itong mga kalag nga mga tao nga nabantog sa ilang katarong kabuhutan sama sa Abraham, Isaac, ya sa mga propita, Elias, Jeremias o uban pa ng mga kalag sa mga buutan ng mga tao sa Old Testament. O St. Joseph, the husband of Mary, unang mga namatay kay kang Santa Maria o kang Jesus na namatay siya ang pagkatao. So, din mas lapadong. Ang atong simbahan ng Iglesia Katolika nagtudlo ka na ito kay naman San Juan 3:3 sige basa ni Carlo Badenas nga wahi nakasaka sa langit. Matur pa ni Jesus. Gawas ka na ko nga nanaog ka sa langit. Wahi nakasaka sa langit. So all souls, just souls, mga buutan nga kalag. Matur pa sa San Lucas 16:19-21 na naghatag ang Ginoo maingon nato pagtulunan o doktrina nga kadtong namatay nga tao nga lang si Lazaro na nagantos sa mga sakit pero wa gyud siya makunhuri siya ang pagsalig paglaom o pagtuo sa Dios, wa sa gibungat nga mga pulong pagsukol sa Dios o pagmahay sa Dios. Kanunay siya nga mapailubon. Kanunay siya nagsalig, nagtuo nga doon ay pagkabanhaw o doon ay kinabuhing way katapos. Namatay siya.
Ogingon nga gida siya sa mga manulunda padung nga to sa sabakan ni Abraham. Sino ni Abraham? Nga ang simbahan nag-ingon nga that was the state or place that the souls of the just enjoy happiness minus seeing God. Malipayon sila pero di pa lang makakita sa Diyos. Niya katong dato nga palabilabihon nga silingan niya itong kabus nga si Lazaro, siyang kahakog o ganili maluoy na matay saan o gitambog nga ito sa hadis sa impirno, nagsagit sa kainit. So bisan ang mga magkasasala saan sugod niya itong panahon paniadan o giba na wa makainulsol doon na sa impirno kay gitagaan na kanila. Pero kay sirado man ang langit panahon ni Kristo, ang makalagsong abutan dito sa inganan o limbos patrum. Doon sa katermino, two words, limbos patrum, kahimtang sa mga patriarka. Nga malipayon, pero di pa sila makakita sa Diyos. Pero sa pagkabanhaw ni Kristo, o misaka siya sa langit, after 40 days, humans pagkiguban sa mga tinunan, nakita nga ang maong mga kalag sa mga matarong ngan lang ng mga bihag ni Kristo, gidahan niya o kay giablihan naman ang langit ang maong makalag nga captives of Christ, sulod na niya itong langit nga makakita na sila sa Diyos karong panahon na. So ang tubag sa pangutana katong mga saintly persons of the Old Testament times, wapang masakas Kristo muabli sa langit, diin sila dito sa limbos patrum. Yan lang, og sino di Abraham? Malipayon sila. Pero dili pa sila makakita sa Diyos. Pankadto makalang ang gidana ni Kristo, o giablihan niya ang langit, o hingpit na yun ilang kalipay, kay makakita man sila sa Diyos, sa naong-ugnaong, muna'y labing hataas sa tanang kalipay. Muna'y ingon ni San Juan sa 1 Juan 3:2, wapata may baog, mga unsa kita. Pero kung makakita ta sa Diyos, may sama kita kaniya. Purting hiliga sa description, may sama kita kaniya. Sa ito pa, the Lord has the perfection of real happiness. Na Psalmos 16:11, ang presensya ni Kristo, makahatag ka na itong hingpit yun ng kalipay. So muna yung ginangatan sa mga kalag karon, umanablihin ni Kristo sa langit, ang langit, so makasuod na ta, kung makakita ta niya sa Diyos, hingpit ng kalipay. Pero suwa pa mabanhaw mo sa kasi Kristo sa langit, natubag na ito ang pangutana, nga magkalag sa mga buutan, dito sila sa kahimtang malipayon. Pero dili pa sila makikita sa Diyos. Limbos patrum. Muna itong tubag sa may pangutana ni Carlo Badinas o Marineta ni Brad George Turifil. Dan salamat basok, may hapon ka nimo niya, may hapon ka nung tanan. Ilabi na sa ito ang mga televiewers nga kanon na yung nagsunod niya itong programa. Kung sa ito mga online viewers, excuse me niya, may paglantaw ni Brad Christopher Andrino o dihas Paknaan Mandawi City o si Brad Vicente Inting Badal o dihas sa San Roque Parish sa Barangay Bambaling Cebu City si Brad Arnolfo Antigua o si Kapikas nga si Nanit Antigua. Ganun na yung nagsunod niya itong programa. Ang akong pangutan na perso, regarding ang pagsimba perso ba, doon ay nadunggan ako ng Katolik ko, nga guwali siya, nga ingon siya, nga ang larawan, dili di ko nung mga gisimba, kundi dili ang hilarawanan. Kaya inapto yung utana niya nga, niingon niya nga, kamo brang nagsimba mo maglarawan, kamo Katolik ko, ingon siya nga, but wala may nagtudlo nga ang larawan si Bahon, kundi dili ang hilarawanan mo si Bahon. Pero naasa yung Katolik ko, basok, nadunggan ako ng ingon siya, nga larawan, pwede na ito masimba. Pinagi sa pagtahon, pag sa daghan ng mga klases pagsimba brasok ba matod pa niya. So muna nga akong iklaro brasok unsa magi panudlo sa simbahan may tungos larawan brasok, masimba ba nato ang larawan brasok o dili gid pwede nga simbahan ang larawan kundi ang gilarawanan ra brasok. Palihog ko pagpatinaw brasok. Da salamat. Ang wala ang kasulatan nagtudlo nato sa pagsimba nga mo nay labing hataas natong tribute to acknowledge that God is our Father, our Creator, our End. Kamo siya ay utlanan na to sa itong
lawas nun og bumo ra ang kinabuhi, sumpayan niya so walay kinatap, walay katapusan nga kinabuhi ang langit. Ang pagsimba nabahin sa to. Doon ay pagsimba nga labing hataas nga alang lamang sa Diyos. Ani sa Salmos 96:4. Nga ang labing hataas nga pagsimba yatag na to sa Diyos. Kaysa ang Diyos mao man ang labing makagagahom o labing hataas. We shall give this kind of worship. Ngan lang siya sa Griego o Latria. Adoration in English. Niya ikaduha ang pagsimba mo nga itong ikahalad sa mga santos nga tuwa na sa langit. Ubisan din ni sa yuta, katagan na ito sa pagsimba. Asan din na ito? Basa na sa libro ni Propita Daniel, Kapitulo 2, versikulo 46. Nga si Nabucodonosor, hari, nakaangkon o milagro. Kaya ang kubot kayong salabutan o utok nga nakapabuan kaniya, wa na siya katultol kung say husto na hayag na makahatag kalinaw siyang kinabuhi. Pagabot ni Daniel nga propita, gihusayan siya. Giladlad ang tanang mga problema ni bawa ni Daniel ngayong hari o gitudluan siya sa husto nga daan. O kamatuuran nga makahatag kahupay sa nagusbat nga kalinaw o maitum. Huwag kahayag siyang pangunahuna kung sa nabuang siya na luwas si Nabucodonosor. O samtang miabot si Daniel kaniya, mihapa siya og misimba ni Daniel. Niya si Daniel, doon naman siya gift of discernment, gisusin niya what kind of worship. Ningon ba si Hari Nabucodonosor, o Daniel, ang imong Diyos maong Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari. Ang imong Diyos naghatag kanimog gasa nga ang mga tinaguan mabutiag, masayran, ang gubot nga pagsabot mahusay, o ikaw gigasahan. Kanang imong Diyos maong akong Diyos, Ginoo sa mga Ginoo. Misimba si Nabucodonosor ni Daniel. No, katong pagsimba, makita na to, it's not really absolute worship to Daniel recognizing as God. No, but he was sent by God to him. Gipada sa Diyos si Daniel, huwag ningon siya nga, ang imong Diyos, mong akong Diyos. So, di mo, doon niya simbahan si Daniel, ingon nga Diyos, but relative worship. Pagsimba nga gidugtong niya tungod siya na kung pagtahod sa Diyos ni Daniel. Muna nga lang na ito, veneration. Mabasa sa Biblia, akong ibasa bag-upa, nga na ipagsimba nga ito sa mabalaan. O sa bagong tugon doon nasad, nga sa Tinadayag 3:7 at 9, nga, ngayon nga, ang balaan nga obispo sa Philadelphia, Laodicea, o na Philadelphia, maghuwa kamuriha nga naa sa simbahan ni Satanas. O pangadto kamo kaniya, luhod og simbahan ninyo kining balaan nga obispo. So gipasimbasan, ang ginuugin nagsugo, simbahan siya. So ang mga balaan, mahimong masimba nga ang kategorya niya na mao nga tong pag simba kanila tungod kay sila mga instrumento sa Diyos pagluwas sa mga katawhan o sa mga tao. Yeah, kini nga itong paghatag o pagtahod sa mga linilok o mga holy things commanded by God, larawan ngayong pahimus Ginoo naman sa Exodus 25:18, sumingon ng Diyos kang Moises. Moises, magpabuhat ka o sinalsal nga larawan sa kerubin nga hinimog bulawan, ibutang masigakilid sa altar kay naa ko riha. So, ningon na yan ang Diyos sa Leviticus 19:30. Reverence my sanctuary. Nga kung nato ng Hubarons binisaya, nga katong sanctuary kung balaang tabernakulo, nga doon ilarawan sa kirubin. Reverence. Sa man ang reverence? Tahura. Katong akong sanctuary. So, doon na di ay tayo
katungdanan sa mga balaan nga butang sa Dios sa maslarawan nga gipahimo sa Ginoo na atay pagtahod. Wa nato na simbaha ingon nga veneration kay di man na siya buhi. Kunya wa sa tamo simba sa maong larawan ingon nga latria kon labing hataas nga pagsimba. So di modo the Bible teaches us nga ang mga larawan sa mga santos mahimo natong hatagan o pagtahod gamit atong pagsimba sa larawan from meaning nga na atong paghatag. Og respect and honor for the images commanded by God. Mo na itong tubag sa mga pagkutana sa itong pinagahigala niya. George, kinin na siya ng itong amigo. Si Dennis Marquez sa serer sa Catholic Charismatic Renewal Movement. Dagan salamat, Barso, og mayong hapon kanimo og sa tanan nga nagsunod ng ato ang programa Patinawan sa Pagtuong Katoliko. Also, greetings na ko, Barso, ang ato ang mga kaubanan diya sa CFD Balamban, labi na yun sa mga youth, o labi na yun ni Sister Jean Claire Marivillas diha sa Balamban. Barso, kinakong pangutan na Barso, about kini sa pagabanhaw o pagkamatay. Kaya na sa San Juan, 11:25-26, niingon si Jesus, ako mao ang pagabanhaw o ang kinabuhi. Ang musalig ka na ako, bisan siya mamatay, mabuhi. O ang tanan nga buhi o nagsalig ka na ako, dili gayod mamatay. Ningon din Barso. Ang akong pangutana, Barso, base po sa mga pangutana sa itong mga kauban, labi na yun sa mga charismatic nga unsang ning klase dili sa versikulo 26 nga kining buhi nga na magsalig ni Kristo dili na mamatay. Kaya nasayod na Barso nga kita buhi na among kita kamatayon. Pero sa 26 Barso, sa Juan 11:26, si Kristo niingon, ang magsalig ka na ako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Unsam ning klase Barso nga bisan mamatay kuno mabuhi o kining mga buhi nga mamatay dili kuno makaangkon sa kinabuhin dayon kining mga tao nga wa mo ila sa Ginoo matod pa sa mong kauban nga ang atong tao nga dili mo salig dili kuno makabaton o kamanhawan matod ni Barso unsa man ni katinuod Barso nga ang mosalig ni Kristo bisan tuod mamatay mabuhi palihog kong patinaw Barso Pagyo ni Kristo nga ako maong kinabuhi o pagkabanhaw, kagatong nagatuo ka na ako, nagasalig ka na ako, bisan siya mamatay, man siya buhi. O katong mga buhi nga nagsalig ka na ako, dili na mamatay. So mga poong kining tulukibon, laom nga palandungon. Ang una pasugdan na to sa duha kamatang sa kamatayon. Na sa unang suwat ni San Pablo nga to sa iyang higala nga si Timoteo, Luhan 5, Versikulo 6. Ningon si San Pablo, ang tao nga nagpatuyang sa sala, patay na, bisag buhi pa. So bisag buhi pa, pero ang iyang kalag, cut off, no more connection to God. So naglakaw siya nga buhi ang lawas, pero ang iyang kalag non espirituhanong relasyon, ngadto sa Ginoo, nahanaw na. Yan, sa Lucas 6, 59, ningon tong sa katao nga, na kabig ni Kristo, Ginoo kuyo ko nimo, pero pasagdi o sa nga, madto ko pa uli sa balay kay namatay akong amahan. Mauduyog ko sa pagbangutan o kuyo ko sa paglubong siyang haya. Sa ipong ni Jesus, pasagdi ang mga patay na maglubong silang mga binatay. Sunod ka na ko. So kato mga buhig, iisip ni Kristo nga patay, kaya wa may grasya, kadaganan nila. Ya, katong binatay mo, itong haya. So doon ay usa ka matang sa kamatayon mo ng spiritual death na nasa Ezekiel 18:20. Nga ang paghimo sa tao o pagpakasala, makamatay siyang kalag. So the death of the soul does not mean that the soul is annihilated, but meaning there is no such connection, relation to God or to the Son and the Holy Spirit. Muna nga, doon ay kamatayon nga kalag. No? Nahagya po ng lawas, pero ang relasyon niya nga ito sa Ginoo, patay na. Pero doon na sa kamatayon nga lawas nun. Mabasa na ito ni sa Ecclesiastes 12:7. Itudlo kining pagtulon ana nga ang tao na ilawas o kalag. Ikamatay sa tao, ang iyang lawas, mubalik sa abog sa yuta. Pero ang iyang espiritu, mubalik sa Diyos. So, muna yung kamatayon nga lawas nun. Nasa siya ang tugon, sa Uno Hari de Siciti 22, may usa kata batanon nga namatay. Niya,
nihilak itaon ang inahan. Tabangin itaon kudung Elias kay nga kong anak namatay. Huwag si Elias ningon o Ginoo ang kalag ning bataa, nibiya na. Pero ako nangamuyo kanimo, nagampo ako o Diyos, nga iuli pagbalik ang kalag sa bata. Huwag iuli sa Diyos pagbalik ang kalag sa bata, nabuhi ang bata. So doon ay kamatayon nga lawas nun. Nga kung nang atong kalag o espiritu mo biya sa lawas, we will suffer that physical death, kamatayon nga lawas nun. Nga itong ihimo ni Elias ang milagro, nga mabasa na to sa Uno Hari, nga Kapitulo 17, tudling 22. So katong ingon ni Kristo nga ang mga buhi, dili na mamatay, but sabot dili na sila mamatay sa espirituhanon nga kamatayon. Kadtong nagsunod kaniya, they will not suffer the spiritual death anymore. Kay giagak niya, gibantayan niya. Unless, may exercise ang tao sa free will, nga mupili siya balik sa pagpagasa, muna na sa Judas, Tadio 1:5, dihay mga tao nga giluwas sa Ginoo. Pero iyas ang gilaglag kay sila wa magpadayo. So muna ang abuse or free will nga gikan nga naatas sa bakans Ginoo, ya mubiya ta kay gimingaw ta sa kalibutanon nga kalipay, ya niya na giluwas Ginoo, pero iyas ang gilaglag guman kay wa man padayo. Muna nga tong tubag may pagkutana ni Dennis Marquez. Unya atong pasalamat sa atong mga speakers ko ba nato, si Brad Rudy Rakasa, si Brad John Porca, si Brad Carlo Badinas, George Turifil, o si Dennis Abarquez, nga mga nindot kay ang ilang mga pangutana matulunanon sa atong kinabuhi nga kinanglan sa ta muawat sa mga panudlo sa Ginoo sa Biblia. Kay balik ko na to nga why dili mahimos Ginoo o babag si Ginoo alang sa pag-abli siyang langit kung ang tao makiguli kaniya. Mabasa nila ito sa Ezekiel 18:27, maluwas ba ang makasasala? Oo, maluwas ang makasasala. Kung muhunong na siya sa pagpakasala, magtuman na siya sa mga sugo sa Diyos, o magbuhat ng maayo. Niya, ibutan na ito ikaupat, kung mulaho tayo siya, maluwas na, may higugmang magsuon atong kaygayunan ng pagtubag sa dapit sa Ginoo para sa kalawasan. Nako'y nadawat nga pahalipay di ay pasalamat sa Diyos pinaagi sa kining mga proyekto nga nagpadayon, nga gipamuslan sa mga tao, human sa eleksyon, may mga saad, pero ang mayor nga napili si Samsam Gulyas, wala magsaad, pero iyang gituman ang pagpanghimo o pagpadayon sa pagtabang. Daghan kay mga barangay halls nga naguba sa Odet Typhoon, nahibalik. Huwag katong mga tao nga doon ay mga sakit sa galamhan sud sa ginawaan, doon ay free laboratory test sa high precision. Ibayran sa mayor, huwag ang mga tambal nga di na mapalit sa putika sa pharmacist gobyerno, iyang gibayran, nalipay ang mga tao. Nga iyang gisaad, nga padayonon, gipadayon, puno sa kalipay ang mayor, nga siya nakapadayon siyang mga gipang Kimo de Astalisay City, Vice Mayor Choi Asnal, o mga councilors nga bagong napili, nagadaigs Ginoo, o nga mga talisay no, nagpasalamat sa Diyos ning makanunayon nga pag-amuma ilabinas makapos. Salamat, tagbutapon ng atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa CCTN, Cebu Catholic Television Network. Amen. Salamat, tagbutapon ng atong tulumanon. Ang Diyos magapanalangin ka na ito.